kita tumawag. Hello? Nay, sige magayam kumare. Kumare nga Rosana. Nakatawag ka man. Makapakiktot ka man, Diyos. Katalang na akong tangan. Ay kasilat tama ta kumare. Trabaho lang ta. Sika, kumusta? Wal, nakita dede picture yung adwa. Apay, boyfriend mo di jay? Ay, fiancé. Ay, kamaya ta. Da fiancé mo. Ta, kumasar ka, tunay. Agpay-pay-apay timeno mo skingan. Joke lang mo na si Kawoy. Kamaya ta. Citizen. Kamaya ta talo, maala na ka. Navy? Apo ko na mayata ti trabaho na. Makabulan lang gayem mo sa nagpropose kingan. Kumayata. Gurgaman. Kani apay. Gurgaman sika, kumari. Kapi ibagpagam di kanya ka. Kawo man ti pakialam ko na panagbiag mo. Di ka mo pagtatakutan nga apay. Ibagpagam mo. Ako pakialam ko ti lablay mo kumari. Na? Agselo sa? Ano? Ako na ka matong kumare na. Kapong agselo sa kika. Kung na. At naglabasan ta. Sa mga historietang kumare. Ako na ka matong si Rosana. Awa na. Diyak agselo sa. Kasano nga agselo sa kumama. Tinanong ka agsubli-sublay. Manuang crap mo making ka. First crop, second crop, third crop. Pura kitab. Sobra pa tiya. Bago halalakin ka sa. Nalugi ka ba eh? Kung wala, pero may pinang sa akin ka. Naglapas ni Gijay na. Salat ka, bigla ka na tagtaw-tawa. Nagselo sa ka na. Nangagapo ka. Pauna nga magtay. Wala ka. Isot talaga kaya mo. Isot. Asawa mo no. Ada ka mati gusto nga pinagpampanunutan. Kasawa mo na. Ikaw na, kita compliment ka nga rin. Isot iba ka. May naapo ya. Agswitik ka kung naman kanya. Ay, kano isa imba ka kung sika kumara. Rosana, isaw na yap. Kaya mo nga mag-check pesaw. Kapoy ta, boyfriend baw. Kamu magkanya ko. Rapas tingiwa ko kin natadam ti dila. Baka masaktan ka lang. Ayap. Kaya rugyang ngartyak si Pao, amo. Inay, baka kinga. Nagpangit ta boyfriend mo. Ay natakyan si mo. Amano, nagpangit mo nakitata. Sayang na ta pintas mo. Kaya po, nakita ka sa picture na impagita ko, nakita ta. Kasalang napilidan ti, paduyas unulas na rupa na. Kasalang dinalaan ti kakta mo lang. Kaya po, kita man. Agisan kas lahat na kuray. Kawa ka, paunay ka. Kita man tagiwanan na padang nagdakal. Jambo nga ka. Jaman mo na apay kinaya mo din, kasi ka Rosana. Paunay ka Rosana. Kita man ti, agdesisyon ka man di napintas na pinagbiag mo. Mahal ka man di gusto ka oras. Paunay ka. Nakapipintas ka ng babae. Ginelprank ka pa tapos kasta bagsak mo. Kauna, citizen na nga, si kamat diba birthday. Paunay ka. Kinakman talaga nakpintas tapos kasta makadisgrasya kin ka. Diyos ko Kanan tulay baka di kita anak mo. Yung kaso lang. Ay mami, api kasi mo tirupa. Kamu dyan na pintas ko na. Baga, basol ka amam ko na. Paunay ka Rosana Saplitang ka na Kitam, agibit ka. Na mo nagpepesaw. Stulan. Paunay ka Rosana, kita man din desisyon ti pinagbiag mo. Stulan. Paunay ka sakpela ti pag amom lang arutang iwak ko nga rapas Stulan. Ikangkanto ti puli. Ikangkanto ti aywanam. Di ka madanakan. Ikangkanto remembrance mo. Remembrance ko hinga. Una,
Ay, pauna ka di. Basta di ka makaring urwal. Tuwa talaw. Boy.